O touchdown na ta sa tong grahe no. Nanami dire. Oh no. Abot ako, ako ra din abot kay. Ito ni atas ni Bangilan kay siguragan yan ni Sira. Ito tagbangil ah. Dire butang ang bangilo dire para di budagan ba. Buta na siya di na sa budagan. My vlog! Hello guys! Welcome back to my channel! May buntag sa mga bisdak yan. Oh, wala ko'y biyahe karon kay wala na, pa sinsa oil sa kay minaw na ko, orag pilit na kitong oil na to. Siguro mga 4 months na to. May man ang driver na to kay sa kasimana, orag katulong sinsa oil. Kanya paadto ko sa driver karon ba sinsa oil ko. Oh, tara. Oh, padulong na ko sa kuan karon no. Dalon ako sa gawas, akong kuan ako sa akong grahian. Oh. Dala na ko sa mga dalon nun. Isan pang shop nga sinina og baon. Of course natay baon diri babaonan. Og nasi ko ano makita na to. Intig. Oh no. Nya ang akong buhat na dito karon no kay schedule man ako karon sa shop. Magpa-change oil nya maggrasa sa mga fitting. I know nga driver ay naka-relate na ni grasa sa mga fitting, tapos nangita kong ligid kay kung ligid dito nibuto na tong isa, reserva na ko spare tire. Oh no. Nibuto na og lalo na ko no gihangak ko kay samtang sani samtang kalakaw ko kay istorya kang ako no kay busog mo kay ko lamig ing luto sa masawa lamig ing sudan. Og tara og nga diri sa akong unit no buta tong gamit diri ay naman ay compartment box og sira na to niya human check up kanina kay nagwashing man ko butag sayo may check up bali kuha na siya diretso andar ni see andar diretso no nga dalo na ta dalo na ko siya kanina nakita dito sa kuha no dol kita sa main highway medyo traffic lang gamay kay naigi-repair diri ay di kay gamay dako yun di ay layo pa yun itong kuha no layo pa yun itong inventro na yun. Oh, ano ni no? Kita no. Tara. Larga na. Larga na sila. Oh, katangyang sumpay. Oh guys, nata sa kuan mga kabisdak no. Nata sa main road. Oh no. Ano ang main road nga Davao Cagayan Highway. Dili kay ingon sa dako nga dala no kay ang kilid nay under construction sa kahit sa water district ni sa nga video by the way 4 lanes sa nga dalan yun kaya ang 1 lane sa gubang sa water district karon so na siya 3 lanes no nagi parkingan ba sa mga equipment ang kuan second lane tulin sa lang sa banda no, sa may Los Amigos banda. Diri sa mga banda unahan. Siguro mo 4 lanes dito pa ni banda sa may tugpok. Nandiya banda sa Kuwari. Under construction na po na ang 2 lanes na dalan. Muna siya no. Kita ninyo yung mga equipment sa gilid do. Kasi trabaho. Hindi nga pantatander eh. Sa matag tuig naging sa Pantat Festival
Kung palo kung sa tong adlaw, may man yata ang Pantat Festival, no? Kita sa gilid-gilid, no? Naligyan lang Pantat. Nga tawag nga hito. Hito Bansat, Bisaya, Pantat. Wala siya dyan, makita sa gilid-gilid, no? Mga ilado nga mga ako, ano? Pantatan. Una sa kadalan no nga ang toll lanes under construction siya, i-repair sa DPWH. O ang magiya na to is toll lanes lang sa temporary. Yan i-repair man. O touchdown na ta sa tong grahe no. Nanami dire. Abot ako ra din abot ay. Hello go. Ito ni apa sa ni Bangilan kay siguragan yan sira. Ito tagbangil ah. Dire butang abang ilo dire para di budagan ba. Ito na siya din sa budagan. Og ngita sa daw ano, ngita sa istorya dire kay kita sa istorya dire kay wala istorya mingaw kayo. Oh, mga bisdak, kau kanay mga bisdak dire oh. Shout out sa mga bisdak. Nami dire karon grahe. Agwasin sa wheel ko kay paano na. Sus, stencil na pod. Noon, kada tuig ra pod ni. Kada tuig ka isa. Arin na pod sa kuan ni. Agumanan sa stencil wheel. 4-5 buwan na isang engine. Kusog gini. Kusog ka gurudo. Astang baita. Stencil udane kay. Yan ang lalawid sa LTPRB mga god. Oh, tama-tama pa niya akong kamangon. Akong kamangon ako dito karon. Kamang-kamang lang god. Ang kuanan pa. Kuan gundi. Napulo ka stencil sa chassis. O napulo po sa engine. Dagan-dagan dyan. Tama-tama dyan eh. How ini ron. Kaya ragon ni kaya. Karot ako paminan ako di makaon nagpasag stencil ni karon ba. Timingan ba ni baka sakahan ako karon. Video sintuwil. One food. Og kinahanglan required day ako nang kuan day. Stencil sa mga tanang unit nga nagbiyahe day. Tama stencilan daan para okay kayo. Tuloy-tuloy nang gana ba. Ako ang nag-stencil. 4-5 buwan na siyang engine. 4-5 buwan Mitsubishi. Kusog ini. Kusong ka og krudo. Bastang kusuga. Gamitan ito ng crocodile jack para sa karsahan ba. Magarot engine doon pangit na ako. Asa karapitang engine number ni. Wala ko nag-stencil na yunita ni. Itaw na ito ni hangiron. Sa kan engine number bita nakabutangan. Napunin jack ko nakapod niya. Mungaw pod. Ngapo man ko no what bang gus kamera. Let's go. Okay king crocodile jack bagay. Umuka kay bumbahon ma marsa dayon. Tahu to engine number ni. Stop ni hugawa dari bita. Hindi mo kong hinluan pod mamangay pod mahugaw mangay pod. Oh bago kay filter ni. Bago kay filter ni. Ligid pod bago pa ning bagong gilisdan ron kay ana hilis na kay suga ako eh taan anang kuan temporary nga ibutang sa lisog rubangan kasi bubutang rubangan na kargado delikado kayo. Oh no. Unang drain plug niya kuan niya tawagan ni oil filter kita na to kalau ni hangir kumay kay pangitaon na kuan na napitang kuan na ni. Pitang
Engine number ani. Ang hirapit lang. Masama. Pag diri to banda aja do. Pag dito banda ba. Wala na, no? man. Wala diri. Wala lagi din. Lagi din lagi. Asa ka na banda ni ate ni. Doon na ko rag sa pikas ni ba. Rag sa pikas gid. Dito gini. Oh, pauli ako sa balay karon kay mapay paghuman ako buwan. Sinsuel, ini sa ligid. Oh, nakakita ko ran sa luyo nga may importante sa tawag ko lang kanope kay ningnan man tawran gud kay para magulan. Dili mo lata yung tubig dito. Safety itong karga. Layo to sa charge. Oh, pauli na mo karon no. Medyo hapon-hapon na niya ulan-ulan. O daghang salamat. O see you sa akong next video. O may hapon sa tanan.